The Church of the Living God, the pillar and bulwark of truth. Sa Bisaya, mao ang haligi o pundasyon sa kamatuoran. Hello, Pastor. Mayong hapon kanimo diha, Pastor. Maying hapon usab. Go ahead, Exxon, sa itong concern. Mangutana lang unta ko, Pastor. Mahitungod bitaw nining issue karon nga may kalambigitan sa haligi o sukaranan sa kamatuoran kung okay ra nimo, Pastor. Unsa man gyud ang stand ninyong mga Seventh-day Adventist o unsa man gyud ang inyong official nga pagtulunan mahitungod sa isyu may kalambigitan sa haligi o sukaranan sa kamatuoran, ang church o ang Bible? The Church of the Living God, the pillar and bulwark of truth. Sa Bisaya, mao ang haligi o pundasyon sa kamatuoran. Ako lang klarohon pagbalik, Pastor, ha, aron nga masabtan sa ato ang mga naminaw karon. Unsa man gyud ang rason nganong ang haligi o sukaranan sa kamatuoran mao man ang church o simbahan o dili ang Bible o Biblia. Ako mingon usa sa rason nganong gihimo ang simbahan aron naay kabutangan sa Biblia. Nya unsa may imong ikasulti mahitungod ni ining imong mga alipuris, Pastor, nga ila man gyung ipamugos nga ang haligi o ang sukaranan sa kamatuoran mao man gyud ang Bible o Biblia, dili ang church o simbahan. Unsa may imong ikasulti ni ining imong mga alipuris, Pastor? Sakto ba ning ilang giingon, Pastor, o sayop kining ilahang giingon? Wrong! Ha? Wrong na si Exxon! Salamat sa imuhang nindot nga tubag, Pastor.